Maayong buntag mga kaigsunan. Unang adlaw, unang kabuntagon sa tuig 2026. Ano mga kaigsunan, sumala sa ato ang mayamong kinaiya. Each morning begins with Jesus Christ, holy grace and benevolence. So I hope the day ahead begins you peace and prosperity. Good morning of Happy New Year sa tanan. First morning of year 2026. Mga kaigsunan. January 1. Itong in everything, unang adlaw gayod, in everything, you do put God first and He will direct you and crown your efforts with success. Mao ni mga kaigsunan, in everything that you do, unahon in everything you do, put God first. Karon kay unang adlaw man dun sa tuig mga kaigsunan, ang atong giikuan is put God first. Sa atong pagtuon in everyday, sa 1-year Bible reading plan, sa atong niaging tuig sa 2025, nilipayitan, nitapos kita sa libro sa Pinadayag. Ako tamong dasigon sa pagsunod adlaw-adlaw. Sugod karon, January 1. January 1. Ang unang libro nga atong tun-an, Genesis, the book of Genesis, chapter 1, chapter 2, and chapter 3. Sunda lang gyud ko ninyo adlaw-adlaw ison sundon tani nga programa. Sa usa ka tuig, mahuman gyud nato pagbasa ang Biblia mga kaigsunan hangtod sa Pinadaya. Wa pa ka testing og human og basa, sundan ning atong programa igsoon. Makahimo kas pagbasa. Karon igsoon human sa inyong pag-view niini din balik gyud ninyo basa ang Biblia. Maayo gining unang adlaw. Nagayon put God first. So ang ato pagtuon sa Genesis chapter 1 to 3 ato kining gitaytulan gikan sa paglalang ngadto sa pagkahulo. Ang gugma, balaod o katobsanan sa Dios. Ato nindot diri ang paglalang ngadto sa pagkahulog sa title pa lang dan igsoon. Gikan sa paglalang ngadto sa pagkahulog ang gugma, balaod o katobsanan sa Dios. Atong maghisgot igsoon ini atong pagtuon og tulo ka mga importante nga butang. Diya sa Genesis kapitulo 1 ngadto sa 3. Una nga punto igsoon sa atong pagtuon ining taknas kabuntagon. Ang Dios sa paglalang. So ang Dios sa paglalang, giunsa niya sa paglalang sa Genesis chapter 1, Dios mo ang tinubdan sa kinabuhi, kahayag o kaayuhan. Ang Dios mo ang magbubuhat. Ato maginan na kuan sa Genesis chapter 1, magpaklaro gid nimo nako nga ang Dios mo ang magbubuhat sa tanang butang. Iyan ning gibuhat pinaagi sa iyang pulong mga kaigsunan. Tanang butang pinaagi sa iyang pulong. Ang kahayag nagrepresentar sa presensya, kamatuoran o kinabuhi gikan sa Dios. Ang tanang binuhat diya sa Jesus, tanang binuhat imo gyud makuan jud diya sa pagsugod. Ang tanang binuhat sa Dios maayo kaayo kay gikan kini sa balaan og hingpit nga Dios. Maayo gid kay tanan. Wa gyud kay makita nga sayop sa panahon sa paglalang sa Ginoo. Mga kaigsunan, pero matingala ka nganong niinani man atong kuan pero ato ra nang sundon igsoon ha. Ay sa mo ka kuan na hingpit gid tanan. Maayo kaayo ang pagsugod o sa sinugdanan, maayo gid kaayo. Ang tao gilalang nindot pagid kayo nga ikaw ako ingon nga tao gilalang sumala sa dagway sa Dios. Pagkadindot kayo, asa ta gi-design sa Ginoo? Wala ta gi-design nga paparehas mga hayop. Nga atong dagway po murag hayop nga dili. Asa ta gi kuan sumala sa dagway sa Dios aron magpakita sa iyang kinaiya. Ang gihandom din sa sinugdanan palang daan ato magitong natun-an atong di ba atong 31 nga ang pinakabasihan gyud diya sa Pinadayag imo gyud makita gyud ang pinakabasihan gyud sa kaluwasan sa Ginoo kinaiya gyud mga kaigsunan dili reliyon kinaiya.
So mao di nga sa sinugdanan o diri na ta kay sinugdanan man gibuhat ta sa Dios sama sa iyang dagway aron mapakita ang kinaiya sa Dios sa atong kinabuhi. No na diri pa lang dano sa pagsugod makuha na gid mo dan kinaiya gid ang pinakaimportante. Nganong gibuhat ka sa Dios susama sa iyang dagway? Nganong gibuhat ko susama sa iyang dagway? Aron mapakita sa Dios ang iyang kinaiya diya sa imo ug sa ako. In short, mga kigsunan, kay kita mga anak man sa Dios, mo replika kita sa atong amahan na ang kinaiya na sa mga anak mo pareha gyud sa kinaiya sa amahan. Nindot kay magsanan sumala sa patriarchs and prophets ang kalibutan gilalang nga walay bahid sa sala. Walay sala pa. Ang balaod sa Dios natural nga nasulat sa kasing-kasing sa tao. Naagid ang balaod sa Dios natural. Gali diya ang pagrespeto sa Sabat nagpahinomdom nga ang Dios mo ang magbubuhat sa ang Dios mo ang magbubuhat. Mo ginang makuan diha magigsunan ang Sabat memory of creation. Human sa Dios gibuhat sa unang adlaw hangtod sa ikaunom nga adlaw o sa ikapito ni pahulay ang Dios. So nagpahinomdom nga ang Dios mo ang magbubuhat. So ang Sabat magpahinomdom that God is a creator mga kaigsunan. Muna gingon diha dayon ta sa unang punto pa lang to. Sa ikaduha nga punto mga kaigsunan sa atong pagtuon ang relasyon sa Dios o tao. Unsa na mao ni ha ikaduha ang relasyon sa Dios ug sa tao. Unsay relasyon sa nimo og sa Dios? Unsay relasyon nako og sa Dios? Mao ni atong ikaduha nga punto. Unsa gid importante nga gusto sa Dios nga relasyon nimo og kaniya? Na Dios ni nato og sa Dios mao ni nga gugma. Mao gina ang gusto nga relasyon sa Dios og sa tao. Mao na dinhi ka kan gugma, kahapsay og pagtahod sa balaod sa Dios. Pagtahod. Ato tong gitun-an atong December 31 mga igsoon nga ang tinuod nga gugma kabalong mo respeto. Ang respeto mga kaigsunan, ang pagrespeto sa kabalauran sa Dios. Ikaw tinuod ka, ako tinuod nga nahigugma sa Dios, kabalo gitang mo respeto sa mga balaod sa Dios. So, dili kita pwede magbuhat-buhat og kaugalingon natong balaod kay ang pagtahod sa balaod sa Dios mao ni ang pagpakita ang gugma kahapsay og pagtahod sa balaod sa Dios. Ayon taigsoon ang Dios naghatag og espesyal nga kahimtangan. Naghatag ang Dios og espesyal nga kahimtangan sa tao sa tanaman sa Eden. Pag kanindot sa kinabuhi unta ni Adan ug ni Eva dito sa tanaman sa Eden gali igsoon. Human sa Dios gibuhat ang tanan unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaapat, ikalima, ikaunom. Na importante kay ditong gibuhat sa Dios. Unang gibuhat sa Dios si Adan. Pero may iso nakita man gid sa Dios nga si Adan wala gi partner nga ang tanan na may mga partner. Si Adan wala gibuhatan sa Dios. Mao na magigsunan didto pa lang daan sa tanaman sa Eden gitukod ang kaminyon gitukod ingon nga balaang institusyon. Gusto na ko ni pasantok mga kaigsunan. Ang unang adlaw hangtod sa ikaunom, ang ikapito gibalaan sa Dios. Pero imong kuanon gyud ang Henesis mas una gibalaan sa Dios ang kaminyon. Kasabot mga kaigsunan, usa sa pinakaimportante gyud nga butang sa atong kinabuhi ang kaminyon. Mao ni mga kaigsunan, ang kaminyon gitukod ingon nga balaang institusyon. Isa po na ha kay maghisgot ra ba ta niining pagtuon nato what the Bible says about marriage life. Ato nang topic po na naapod tayo topic ko ana sa matag gabi sunod semana karong semana igsoon ato nang sugdan mao na karon ang atong kuan kanang what the Bible says about marriage. Ang kaminyon ba unsay gisugot sa kaminyon? So ato po na sigutan kay dito sa dinhi sa tanaman sa Eden mas una yung gitukod igsoon ang kaminyon. Importante gid kay ang kaminyon kuan sa Ginoo. So, ang kahoy sa kahibalo
sa maayo og daotan nagpresentar sa pagsalig og pagtuman sa tinuod nga kagawasan. Sa pagtuman sa tinuod nga kagawasan makita sa voluntaryong pagtuman sa Dios. Ang gihandom gid sa Dios kanang voluntaryo ba nga dili bitaw ta pinugos nga mosunod sa iya. Pero gusto lang ako ipasantok mga kaigsunan. Ang unang gihulugan ni Adan ug ni Eva pagkaon. Dito sa tanaman sa Eden. Kabalo jud ko nga si Adan ug si Eva wa to gigutom. Wala man to gigutom nga gutomay na sila, wala na sila laing matsuis, mukaon na lang gid sila, wala kadaghang pagkaon sa tanaman sa Eden. Pero ang gikuan gid sa kuan, nadala lang gid sila sa kuan, ang kana bitaw magkaon bitaw nga ang gigamit ang ilang mata. Kana bitaw kaibog kalamwana nga naday tentasyon pud siya wa mabantayanan tagid pud ni Igsoon ha. Kay ang sinugdanan sa pagpakasala sa tao hinungdan ra ba pagkaon? So, munang bantayanan ta gini. Kaya sa ato ra bang kinabuhi karon issue kini pagkaon. So, napot ay topiko ana mga igsoon. About health. Before ta mo hisgot sa mga what the Bible says, maghisgot po ta about health. Kaya wala lang pinaka-importante nga kuan sa itong kinabuhi. Kining may panglawas na to mga kaigsunan. By the grace of God, bisag niagi tag experience ta igsoon o aksidente, makita man ninyo ang panglawas na ito, igsoon, ang grasya sa Ginoo basta ato lang tumanon. Isa, importante po kayo yung pagkaon mga igsunan. Ang pagkaon di ta maghisgot about sa kaluwasan about pagkaon. Apan ang pagkaon, usapod nga, gitagaag dakong pagtagad sa Ginoo kay sa sinugdanan maopoy hinungdan sa tao sa pagpakasala. Og mao gihapon nga daghan gyapon issue karon sa ato about aning pagpakasala. So, batayan na tani ato na sundi ko ninyo ni ini nga mga topiko. Masabtan gid nato kay ang tanan igsoon nagsugod gid sa sinugdanan giunsa ta sa Ginoo pag-atiman o pagpangga, pero ang yawa naningkamot pud sa pagpukan nato mga kaigsunan. Pero ang handom sa Ginoo voluntaryong pagtuman gid ang handom sa Dios. Voluntaryo kana bang dili ba pinugos? Voluntaryong pagtuman sa Dios. Ingon ang Espiritu Stagna, nag-ingon nga ang sugo sa Dios, dili pagpugong, kundi proteksyon. Wala dito, ang katudeng sugo, nagkuhan sa Ginoo dito ni Adan og ni Eva dito sa tanaman sa Eden igsoon, wala to sa ingon nga pagpugong. Anso dito, kundi pagproteksyon. Iprotektahan sila kay sa oras nga mukaon sila, nag-ingon man ang Ginoo nga mukaon mo, mamatay mo. Mauna mga igsunan, ikaw ako naka-experience kamatayon. Ang usa gid nga pinaka hinungdan sinugdanan gid tungod sa pagkaon. Mauna importante gid kayo ha. Ang pagsalig sa Dios mao ang dili pagpugong kundi proteksyon. Ang handom sa Dios nga nung dunay sugo. Wala man tagipugngan kundi protektahan. Bitaw ni ako po naatay topic ko ana mga igsunan atong hisgutan. Unsa kinsa gi mas gamhanan, doktor ba o Ginoo? Mao na ato kay tubagon ta na igsoon kung kinsa man gi mas gamhanan, doktor ba o Ginoo? Murag ako mismo igsoon, magduha-duha ko sa paglantaw pud sa kadaghanan. Murag mas gamhanan ang doktor kaysa Ginoo, kay ang Ginoo may magpahinom daw. Wala di maminaw ang tao, pero ang doktor nagali mo istorya, motuo din ang tao. Ato po nang hisgutan. Ang pagsalig sa Dios mao ang pundasyon. Mao gid ang pagsalig sa Dios mao ang pundasyon sa kalipay o kalinaw sa tao. Dili mo kita malipayon kung ang atong panglawas dili maayo, dili kita malipayon igsoon. Mao importante ginapod. Pundasyon sa kalipay o kalinaw sa tao. Direta sa ikatulo nga punto igsoon. Ang pagkahulog o ang panagsaad sa katubsanan. Ang sala misulod apan ang grasya mas labaw. Sabi ni Nixon mo ni nakanindot. Misulod ang sala pero dunay grasya pud mga mas labaw pa kaysa sala. Mao ni ang grasya sa Ginoo mga igsoon. Pero isgutan ta pud ning grasya. Kay ang tao ra ba mga igsoon nga dili makasabot aning grasya, disgrasya gid ang labas. So mo ni ato ang naputay topiko niya. Idireta sa ikatulo nga punto alas pagtapos ng igsunan. Kinalasan nga punto, ang pagkahulog o ang
panagsaad sa katobsanan. Ang tentasyon nagsugod sa pagduha-duha sa pulong sa Dios. Mao gyud. Nagduha-duha ba? Kasayon ra man ta kay sa sugo sa Ginoo ni ang sugo sa Ginoo ni Adan ug ni Eva ayaw lang gyud kaon. Pero nang sa man tong nagkuan ngano nakahimo magpagkaon si Eva, mamoy nagkuan sa dihang gitintal sa yawa ni turok kang Eva ang pagduha-duha. Ang tentasyon pagsugod sa pagduha-duha sa pulong sa Dios. Panabang niya ba? Okay ra siguro ang ginawa ni mo na bantayan ta giniya, importante ni ha, pagduha-duha. Ang tentasyon nagsugod sa pagduha-duha sa pulong sa Dios. Ang sala nagdala og kahadlok. Bantayan nato ha, ang sala nagdala og kahadlok. Tan-awa to si Adan ug si Eva. Sa diha nga nakasala sila, hadlok na sila sa Ginoo matubang, mao tong nanago. Ang sala nagdala og kahadlok, pagkahimulag og kasakit. Mao gyud. Pagkahimulag og kasakit. Pero ang nakanindot ang ganahan nako mga igsoon ang Ginoo. Ang Dios nangita sa tao. Kani pang sa diha nga nakasala na ang tao. Ang Dios wa gyud maingon nga si Adan nakita gud to niya kabalo jud ko nga ang Ginoo nakabalo gyud og asa si Adan og si Eva. Pero nganong gipangita pa man niya? Ang Dios nangita sa tao bisan pa sa ilang pagpakasala. Unsay gihimo sa Ginoo? Sa diha nga kanyan ingon pagid ang Ginoo, Adan, Eva, asa ka? Nagpasabot ba na igsoon nga wala kabalo ang Ginoo asa siya? Asa si Adan ug si Eva? Gihatag lang ni nga punto sa Ginoo mga igsoonan nga bisan pa man sa atong pagpakasala ang Ginoo dili gid mobiya nato. Pangitawon kita niya. Una nga ato gining magkuan. Ang unang saad sa manluluwas makita sa Henesis 3:15 gitagaan gyud siya kuan. Mao to mga kaigsunan nga ang una baya nga pag kana bitong karnero nga ihawon didto baya sa tanaman sa Eden. Nagrepresentar ba ito kang Ginoong Hesus nga on the coming days sa dakong panahon ato man ang mahisgutan sa atong pagtuon ni adlaw nga doon na gyud mahimong kinalasan nga halad nga mao si Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus nga dugo ang bayad sa sala dugo gyud mga kaigsunan ug ato nang sundon ang atong pagtuon para makuan ginato maunsa ning kuan diri nga manluluwas mao na mga kaigsunan. Sumala sa Patriarchs and Prophets, ang planos pagtubos gitukod na bisan pa wala mahitabo ang sala. Ang plano sa kalawasan baya mga kaigsunan naana sa wala pa nakasala ang tao naana ang plano sa kalawasan. Kabalo mo nganong nakaplano na? Kaya wala lang din nato mabali ang langit dito si Lucifer nga nagrebelde lalom kini nga pagtuon pero ato nang kuanahan nakaplano na ni daan inana ka maayo ang Ginoo. Wala pa makasala ang tao. Ang plano sa pagtubos, nakaplano na. Hindi kayo nato na lalong pagsawon no, pero ingon anak ka maayo ang Ginoo. Mo na mga kaigsunan, wala pa kakasala, nanay plano ang Ginoo. Nakabalo na siya nga og makasala basta muduol kaniya, selon jud kaniya. Ingon anak ka maayo ang Ginoo nga. Naa siya nga moagap nimo. Naa siya plano nimo og nako. Mao ito ni igsoon ni nahitabo nako. Madiskuryo man gyud ko pero usa ra gid nga nakapadasig kini ra gid ang pulong ra gid sa Ginoo. Naay plano ang Ginoo sa kong kinabuhi. Mayon bitaw mo sa ako. Sir, buhi pa jud kasi kay napay plano ang Ginoo. Wa pa ko ninyo maingnan na igsoon nakabalo na jud ko. Ang Ginoo na gyud plano. Inana kanindot mao na ako karon igsoon nahimo kong na-bless ko sa experience. Ang pulong ra pud sa Ginoo mo nakapadasig nako nga daw kapoy na magid kayo pero inana ka maayo ang Ginoo. Kaya doon na siya plano. Dili ba sayo ng experience nga akong naagihan ng Exxon? Kaning ako karon nga nagtindog ko, diri na po ko mag-CR. Diri ko matulog, diri na po ko mag-CR. Everything na ana ko diri. Ang akong ligo dito sa kusina. Inana ang akong experience. Pero ang Ginoo naay plano. Ang gibuhi patakay doon na may plano na pagiba ang kwan. Ang plano sa pagtuo, naana dan ang plano sa Ginoo mga kaigsunan padayon ta. Wala pa ka makasala, naanay plano ang Ginoo nga pasayloon ka. Makonsensya bitaw ta mga kaigsunan.
Wala pa ta nagbuhat sala. Ang Ginoo nakaplano na nga pasayloon kita. Basta moduol ta niya. Pero may isunan ang pasayloon sa Ginoo, katura pong moduol niya. Mo nang di ka magduha-duha nga moduol kita sa Ginoo. Kasi sinugdanan mo na ang gugma sa Dios nagpadayon bisan sa pagkahulog sa tao. Padayon ra gyapon ang gugma hantod bitaw nga nisangko siya dito sa Kalbaryo sa cross. Ibi agid sayon tong pagkamatay niya mga igsoon. Kung ato di pamalandungan pag-ayo, mao gito ang kuan nga ang gugma kamaogi mo sakripisyo. Ang tinuod nga gugma naagid ang sakripisyo ug respeto igsoon. Kung ikaw ako nga nahigugma kita sa Ginoo, kabalo kitang mo sakripisyo. Susama kang Ginoo Hesus nga nisakripisyo sa iyang kinabuhi aron ikaw ako makabaton og kaluwasan mga kaigsunan. Okay, atong dahil ko ng Ginoo mga kaigsunan, natapos na to ang unang adlaw sa pagtuon ining tuig 2026. Ingon nila Salmo 118:24, "This is the day which the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it." Mo imbuntag og good morning sa tanan. Atong tapuson sa pag-ampo mga igsoon, daghang kayong salamat. Langit ng Amahan sa kalampusan, sa mong pagtuon ning matawag nga takna sa kabuntagon sa unang kabuntagon sa tuig 2026. Salamat Ginoo sa imong pagpakig-uban kanamo, tuguti nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin, hilabi na gyud sa mga nagpadayon sa pagsunod niini nga programa ang panimalay nga ilang girepresentahan. Ako ikaw hangyon Ginoo, ikaw magapadayon sa pagpanalangin, hilabi na gyud niining tuig 2026 nga mahimong malambuon ang panimalay nga among girepresentahan kay ikaw mao may among unahon. Among i-claim ang imong saad Ginoo nga ikaw makig-uban kanamo kung kami magapadayon sa pagsalig kana kanimo. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa imong pag-ampo pasayloa kami sa mga sala gisalig imong gitugyan ang tanan sa ngalan ug gahom ni Kristo sa imong personal nga manluluwas. Amen. Kay daghan kayong salamat mga kaigsunan sa makausa. Happy New Year sa tanan o maayong buntag. God bless sa matag usa.